Maadjong adlaw mga kabibang, nakahunahon ako uli sa akong yutang natawhan. O kay ganahan man si Freddy Aguilar nga makauban sa among Pinoy-anan. O di ara ahong giuban og ahong gisod sa langob mga kabibang. Kaya ron puslan man nga dias si Jadiri. Haos nga pasuig sud sa langob. Di ara bay tigri daring dapita mga kabibang. Aho ring tuwa, labong di ini taga dinhi. Ug kay ganahan man lagi kami musud sa langob mao nang dia ni sud ni kadali mga kabibang. Among gitlili dari sa sud mga kabibang. Ug karon nakakaplag mi og na may lamdag sa ibabaw. Then among gi flashlightan mga kabibang. Mahadlok man ta mi pero wa na laman mi gibatig hadlok. Oy, nangisog na raman mi kay aron makasud mi daring dapita pero wa mi nilapos sa ubos mga kabibang. Og nakabaho mig medyo humot-humot kay daghan lagi dari mga kabibang sa sulod nga mga kabog. So among gi-flashlightan mga kabibang nang lupad abi gani kog bugnoon mi. Haw buutan man pug mga kabog mga kabibang. Pero wa mi ni saka mga kabibang sa ibabaw og naa para bay daghang mga agianan dari mga kabibang. Mura lagi ni sidya og naay espalto dari ubos. Nice. Pero lagi kay flashlight ra among gamit, lami ang tatog muro no kay aron siga tanan ang kalibutan diri sa silong sud sa kuweba mga kabibang. Ug nakakita ko daw murag simento sa ubos ug padung ubos jud sa langob. Pero wa naman mi musod mga kabibang kay inja pala magnaay baksan na ni anaconda. Sus unsaon na ni namo pagdagan mga kabibang nga flashlight ra man tawo nimong dala. O kay lagi puti mga itlog mong giabot mi og kahadlok wa na raman mi may tugbong dito sa ubos mga kabibang naa para bantay tugbongon labihan ra bagad yung lamia mga kabibang mudaos-dos nanta ko pero uy ijara basin ja makakita na pug balik diring dapita og mga luno sa anaconda ay baksa na di ay sige mga kabibang lilian pa natong duro dari og unsa tong tuas ibabaw pagkadaghang paniki mga kabibang. What? Kusog ra bagad jud mong lupad, kusog ra bagad jud mo tweet og nanimahong ansi. Deresod mga kabibang. Og Nice. naman to nakalili may mga kabibang kay agahang si Freddy Aguilar nagkalingog yaw-yaw na nagkalingog banha kay gusto na mo gawas kay nahadlok na. Og karon amo na gipatughan og kami ni gawas na og diya arang ra ba jud ninjang lipad sa sud sige hiki-hiki katawa mga kabibang mao pa kun pagsud din sa sukad sa buho sa bangag og nikat-kat pa jud mis ibabaw mga kabibang kay ganahan siya mo kat-kat kay mura kuno daw mura gorilya. No. Pag human kami nang mauli na kay gusto rihang kauban makatamak og dagat kay manginhas kuno. Sige abangan mga kabibang moadto misunasan kadali kay medyo hapon naman moabot pag jud may gabi didto mga kabibang og magdala man pag flashlight unsa may amo makuha mara pay bitbiton kasag ag siguruon ni Freddy Aguilar. Thank you for watching.